igsuon, di gyud ta magpaluya-luya sa pagampo para ato yung mabuntog ang mga pagsulay ug ang daotan. Ngano man, ikaw karon igsuon bisan gamay ra ng pagtuo nga imong gihuptan karon bisan jutay na pagkangalan nga may pagtuo ka Ginoo. Iya gyud tang tripan. Bali ang yawa sa pagkakaron pinakahipnos gid niya kadtong mga tawo nga dunay pagtuo hugot sa Ginoo. Mao nang hilabtan jud na niya. Mao nang katong mga tawo nakita sa niya nga nakita niyang layo ra kay sila sa Pangginoo ug layo ra kay lang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Di na siya mangilabot, di na siya mohatag og panahon ug oras ngadto kanila kundi ang iyang tripan katong dunay jud pagtuo sa Ginoo ug nagmahal sa Ginoo. Muna dili katingala nganong uban miingon nga kung naapay Ginoo ninyo nganong gaantos man mo dahil mga problema, luoy kay sila kay wala sila kasabot realidad kung unsay insakto og tinuod. Kay ang tinuod dili ta sakiton sa yawa kung wala pa ta nagmahal sa Ginoo. Muna ang pagampo ra gayud ang atong ikasukol kaniya nga ato siyang masuklan pinaagi sa atong pagampo. Dunay panalipod ug tabang ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen.